Agig pagpamalandong nining adlaw sa Semana Santa, aniya kining tunuyo nga sugilan. Kaagi sa usa ka tawo nga bisan puno sa kasilag ug pagdumot. Apan mipatigbabaw ang iyang kaluoy ug gugma sa iyang kaaway. Sugilanon nga naguluhan, minsahe alang sa pinangga kong kaaway. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong diringgin ng Diyos ang sa... Usa ka maayong bana ug utang pagkamahan si Daniel. Malipayon ang ilang pamilya. Apan usa kay tabo ang dili niya makalimtan sa tibuok niyang kinabuhi nga mao'y urong alang kaniya. Gikan sa trabaho si Daniel, pag-abot niya sa bahay, usa ka masakit nga tabo ang iyang nasugatan. Day! Meron na! Day, nianak ko, Day! May dala akong sinugatan parang Jinjin! Ang inyong... Oh. Day! Oh, sige, tabunin mo! Ang ano ka? Daniel, pagpapantay. Ha? Oo, say! Oh! Isa mo! Usay yung ibuhat sa kuwasawa! Yung! Maluoy mo. Ayaw ninyo unsa ang kumpana. Ayaw ninyo unsa. Aw! Balak man ang ako sa oras. Ayaw, maluoy mo. Nakuha na ninyo ang tanan ninyong gusto. Nakuha na ninyo ang among mga alahas o kwarta. Ayaw ninyo unsa ang kumpana. Maluoy mo. Kanya mo pinait eh. Kami mo ay masikwang. Daniel! Pasok! Daniel! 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 Salbayas ka! Angkat! Bahay siya, ha? Wala. Patay nung kabuanga ka. Bay, tali manibat na bay. Basik bay, masalingan nga makadungog na buto bay. Kablaka eh. Layo orang mga silingan diri. Bisa na. Tanah manibat na ta, dali na. Ang kwarta mga alas. Diyan na, tabang diyan na, dali na. Manibat na ta. Tana. Pero, sunog ka wala ninyong kinubay, ha? Yapila sila sa pagsunog. Liyo kayon! Layuan ang bahay ni Daniel, oy. Paita na yung watay sa kanan. Naman di sa kanan nga miso din, eh. Nay, di ang kinagika na. Gusto ko bang may padagan? Ano yun pa padaplay na may singlig sanda? Kinsam tumatawa na? Nangatawa pa? Mura mga sabok ng tumatawa na? Diin ka to sa lagi ka na? May pista ron? Buong buang tumatawahan na na? May gani kay nakapadaplay ko. Yawa na pa. Ang padayon ko. Balagin sa to sila. Bago lapot na tumatawahan na eh. Oh! Wait! Masama nang asul-sunahan? Murag sunog na? No! Murag sunog yun. No! Wala may laing bay na sunahan. Murag kagilang bay dan nila. No, Ugo! Dili kang ilang bayan na sunog. Magdali ko. Mura, ang ilang ilang bayan ni Bay Daniel ka na sunog. Dali ko. Inugo, kadagkoras kayo. Ilang ang Bay Daniel, no? Murag na itaong nagligtas sa ilang sala. Muras Daniel, ha? Bay! Bay Daniel! Bay! Inalang mo suot ko. Kuha na siya. Kasi mapil siya kaugdos, Bay! Bay Daniel! Bay! Mengawal sa kanina. Takbo na kayong kayo, bay! Dali na, bay! Uy, Bay Daniel, may sama dahil siya agig binusilan.
Kinsa mo ka naghimo ni nila? Ginoo ko, ang pamilya ka din ba, Daniel? Rebay. Lingkod lang sa nga, Rebay. Pasensya na ka, ha? Gamay ra gitawang ka na akong bahay. Saon, pobre yung taon mong migo. Nadia, bawal ako, Nadia, ha? Kaya mag-andam ko katong masima-sima. Nahibaw kong gigotom na ka. Salamat lang tanga, okay na ka. Kagawas na ka sa ospital. Alam ko pala ka. Bayran na ospital, gamay ra mo itong bayran na nato, kaya public man. Bay, kaluoy sa kumigo. Murag tulala pa kayo. Unsam dud ka di na itabo ra? Ako lang ning atiman nun. Magluto kong sudan nga may sabaw para makahigop to ni siya init na sabaw pa. Stoy boy. Di ba kamtog? Biin naman. Bawal lang sa'yo. Kaluoy sa kumigo. Nay, layo kayo siya pananaw. Ang sakay na siyang nahuna sa apasagdan ko lang na siya. Higda lang ako na ko nga rin. Nasig matug na ako, magduka na siya. Yay, bubukta na. Nakatugan dahil ko nga ni. Ulo, may Daniel di. Bay, may Daniel. Masig ikot to betul siya. Bay, wala ba ko kalungag, bay? Oh, wala naman siya din eh. Saan ni siya? Ulo, wala ka tumauli sila. Nasunog na ba to? Ginoo ko. Naaragay din siya din eh. Daon ba ko nga may uli ko siya din sila ha? Kaluoy daw sa kong miko. Maila kayo nga. Nagbako siya. Uy. Oh, bay. Ay, nasa kong ibati nga nagtanaw niya eh. Mura magikumot akong kasing-kasing. Kaluoy sa kong miko eh. Bay? Anong itabo malina mo? Anong gitugutan mo man nga may tabo ni sa kong pamilya? Kung sa'y mga sakong nahimo kami sugot ka bang may tabo, kini? Mo ba na imong preview sa kong pagsunod mo sa imong kagustuhan? Na akong pagbinutan! Sa akong pagtambot sa imong mga sugo! Mauli mong ipaos na ako! Mauli! Nanuwaman ko ni mo yung apel! Ngano sila pa man? Ngano? Daniel, bay. Gusto na ba? Gusto na ba? Sakto na. Gusto na. Huwag kong magkuwang. Kituman ko ang iyang mga sugo. Kanunay ko nagsangyaw sa iyang mga pong. Nagampo ko kanunay, pero unsa mali? Mao man ni premyo sa akong pagkamasulod doon. Mao man ni. Bay. Ayaw mahay ang Ginoo, bay. Lalo nagigiya magitugutang may tabunin sa kong pamilya. Unsay sanga mong nabuhat. Ikuha niyang tanan ako, bay. Bay, ang kuhan ba kining... Akong asawa, akong anak. Unsa mo may nabili na ako? Taiyan lang unta kong giapil. Ito mga salbahis nga ngayong manubag, ari bay.
kung kinsa man sila nga nabuhat ang sa imong pamilya, ang itong salutan to sila sa balaod. Bay! Bay, Daniel! Pinukong! Nakunyapan siya! Bay! Bay! Bay? Boy! Shh! Bay, Daniel! Bay? Nakatuog dahil siya. Wa pa niya matandog ang pagkaon na akong gibutang sa kilid siyang gitaan. Kaluoy sa kong amigo. Jinjin! Anak! Jinjin! Bay, nagdamgo ka, bay? Bay, nagdamgo ka? Bay? Akong anak. Bay, Akong anak. Akong anak. Anak. Si Jinjin! Si Jinjin! bay, kining... Asa sila? Asa naman sila? Asa na sila? Asa na sila? Papa, dako ko giradyo papa. Magkahatag yung ka na ko premyo. Na magkahatag yung kag premyo sa imong anak kay dagpo kay grado si Jenjen. I love you, Papa. I love you, Mama. I love you too, Nak. Kiss ni Papa para mawa ang kakapoy ni Papa. Sige na. Kiss ko, Papi. Love you, Papa. Bay, Daniel, bay. Kau na, bay. Ara matuga ni kau man. Sige na, bay. Kau na ba? Kau unsaw? Salamat, baby koy. Bay, dito ko gikas presento. Nangutaan ako kung saan ay update sa kaso ni mo o sa imong pamilya. Anya? Maglisod ko nung sila bay, kay o ko nung sila saksi nga makuha. Unya, may voluntaryo ko nga ako. Kay may nakita kong sakyanan nga gikan dinis inyo o ang sakay, murag pulos mga sabog. Sige na pangatawa. Pero dili ko nulig o na nga akong testimonya. Kuwang ko no. Kuwang mo ko ko kakita sa nahitabo. Maglisod sila. Uwa lang yun sila mulihok. Bay? Kundi sila mulihok pa yan. Pues, ako ang mulihok. Ha? Bay? Si? Di may tabo. Nga malimot ko sa mga panangkoy at itong mga tawana. O si buti mo ipasabot bay? Iguba nila akong kinabuhi, bay. Pues, gubon ko sab sila. Oh, Pangitaon ko mga tao na mao'y responsable sa kamatayon sa akong asawang anak. bay. Ayan lang pag-una-una na bay. Delikado na. Daghan sila na ito. Usara. Bisag pinaslak buok. Huwag kumadlok nila. Tagsa-tagsaunin ko sila. Bay, dili mayo nga magbaton ka kalagot o panimaos. Itugyan na lang nas Ginoo bay. Wala ko mo ila sa inyong Ginoo! Ayaw na magsulti na bay. Oy, makasakal Ginoo na bay. Bay Daniel, bay. Bay, patuon ako bay ha. Bay Daniel. Way na himong pagpugong si Digoy. Dabala ka sa pag-ayo sa ang suod nga amigo. Kaysa tanaw niya sa pagkatao ni Daniel, iyang nakita nga ang usa ka karnero na himong usa ka bangis nga lubo. Unsa man mo, oy. Bayri taon na ninyo ng inyong giinom, oy. Wala bagay ko ikabali sa kong puhunan. Ilom na tikuang nga ka.
Ingnan tabay ka utangon ni na mo kay wa may kwarta. Ay, wa magkamo ingon nga utangon na. Di order tag diretsyo taon. Mong bayrin na ninyo, oy. Bayaran lagi ka. Usa man gusto kang manghagis ba din ha? Uto na buwa kay mga ganap pa naman Tinggal manira niya kag ha? Ponne may tag sa kamutilya. Oy, ay mong binaw ang diha, oy. Agay ka mo, tiguang kada. Tagay ra ko sigarilyo na. Ay, way sigarilyo din ato palit line. Ay, usa wa sigarilyo. Nga naman may sigarilyo dire. Ay, siya mag-sigarilyo ha daw. Wala kay sigarilyo din ato sa lahat tindahan palit. Lakaw, subit. Ay, uli. Subit. Max. Wa giblak ka, Max. O sa mga paugat ka. Gay ka ora, gusto kang panitan ka na ko, buwang ka, ha? Sa baan ni mo, eh. Ay, ginoong! Nanggan lagi mong mga buwangan mo. Kiposili Daniel sa wipe pagduaduha ang maong tao. Dinhi nagsugod na ang kadautan ni Daniel ug napunan pa ang iyang gipamatay. Apan makita nga pulos mga dautan ang iyang gipatumba. Mikatap na sa ilang lugar ang binuhatan ni Daniel. Oh, naumsang daw ka ba, Daniel, oy? Nagbawo ka? Dagana nangita ni mo ron? Musa, delikado ko magpasaya-saya ka? Wa ko madlo kung sa may tabo na ko, pwede kayo. Nias akong una-una. Hutdo na ako ang mga taong dautan. Hangtod mailan ko ug makitaan ko ang tao nga responsable sa kabatayon sa akong asawag anak. Oh, ang ginoo ko daw ni mo ba, Daniel, oy? Dili naman ka ang nailan ako nga Daniel gani adto nga buutan kayo. Nga mulikay gani ug dunay gubot. Karon, sus mo, Yusek mo. Oh, di naman. Di na ko mohunong sa pagpatay tao, pwede kayo. Hangtod nga dili ko mapatay ang tao nga akong kipagita. Unya, saan ni mo pagpatay ang tutuhan na? Nakailanay ka? Ang iyang panagway. Di mapapas sa akong panuntungan. Unya, nakailanay ka sa iyahang pangahan? Siya si Turo. Turo? Na, dagang turo din niya, eh. Namang ganay turo nga, naman niya, marag kanding. Pero, nasad ko na ilang turo nga, yun na, time pamurag na hinumdum ko. Katong nagpaingon ko sa inyo at tong pagkahitabua, samtang nagpadungkos inyo, may nasugatan kong sakyanan nga itom. Auto to siya. Pero daan ha, wag ganito aircon kay nangabli mas bintana. Unya na dungog pa na ako nga nangatawa sila pag-agi sa kong tungod. Uy, gusto day to. Katong nailhan akong toro, doon na to siya autong itom. Lo, dili ba ka to siya mao? Tagadiin siya, bay. Kanang turo nga kung gingunin mo nga na auto nga itom, taga-pikas barangay na. Naapod to siya ito nga auto, pero ambot o bao ba katong tawana o katong auto ha? Dili ko sure. Basta kay taga... Dikoy! Ay, pulis na nga po, Dikoy! Si Daniel! Kinsay kita? Si Daniel ko na, killer! Lo! Murag ikaw mo'y... Bay, murag... Asa nang tos bay Daniel? Kalit mo na wa? Daliar ko nung waktang na bay Daniel. Wag ko kabantay nga may tunob nga napalayo. Aptik si Daniel da. Di ko padakop niyo buhi. Usulin din lang ko kung mapatay ko ang tao nga akong gipagita. Hoy! Oh, mga pulis. Tago kay ha! Tara siya! Tara sa Daniel! Sila niyo! Ilang kong ipasil. Kailan makasibat ko ni Dapina. Musuod ko ano ba yan? Ay, ay! Ayaw masama. Ayaw masama. Ayaw pati ako. Ayaw masama. Wait, daw tamay tabo ni mo. Ay pagsulting ni ako din eh. Oo. Di ba ikaw si Daniel?
Nakailan mo. Ikaw tong mitapang sa kumpana nga gibinastusan sa mga istambay. Ayaw ka balaka. Hindi. Kitaganda ko. Papunta ka palayo. Narato din eh. Dito mo kuman. Basta ka makita kayo ninyo, busilan ninyo dito. Ayaw pagsapa nga di ako dito. Ako ray bahala. Ayo. Ay, unsay ato, sir? Ba ito nga nagkasuot ni sa inyo? Wa man. Kay nga naman di ay sir na amoy kitpangita. Usa ka lalaki, si Daniel, ang kriminal. Sirado man ang pultahan namo, sir. O wa may laing tao dire. Ako raman. O kung gusto ka, sud lang ari. Siya ang sud namo, dali. Ayaw na lang. Wa man kay tao nga nagkasuot din eh. Wa man, sir. Basig milaos diya sa unahan, o. Na maiagianan diya, basig na amo agi. Ba. Sige, salamat. Tuan ang mga polis. Tuan na, milaos sila sa unahan. Salamat ay. Huwag ka madlong ako. Nakadungog ko sa imong pangahan ug naibaw ko sa mga panghitabo. Ay ako di ay si Sidra. Ikaw lang usa didi. No, dili, duha akong mga anak. Pero wa sila ron dirito sa ospital. Ano man? May sakit ba? Oo, operahanan siya sa mata. Di na siya makakita. Mo ba? Kinsay nga niya man ang Linlin, pilay ang edad. mga 10 anyos na. Nga naman. Wa nang Nayang picture, kanang nasa bungbong sa imong luyo. Wa pa siya mabuta, anak. ang iyang itsura. Amgid ang kamay sa akong anak ang iyang itsura. Ang akong anak kasi Jinjin. Sir, nga no, murag mihilak lagi ka. Wa nang kinsa ganito'y ngani mo lang. Ay, tawag ka lang og Sidra dong. Pwede ko magyo. Nakay bulpin o papel. Naaras imong kilid. Salamat. Doon na siya gisuwat. Sa kay iyang gisuwat. Iyan ang gitilo. Dawatan niya sila. Unya na nablihi. Kung doon na yung mangita na. Sige na sila. Salamat kayo. Di na ko matugay. Naap ko'y trabahon. Ay, kabala ka. Manguman sa akong trabahon. Labangan ka. Sige. Alin ako. Usapol ko. Salamat. Mailas sa iyang hitsura ang kabuutan. Apan nga nung nakahimo man siya og dili maayo. Unsa ka ni iyang gisuwat? Wa na siguro makailan ako sa akong sulong na week. Huwag tungod ini bungot nga akong ibutangin. Mura na kong tigo ang tanahon. Dili ko katulkan kining salbayas pangitaw ang tagyuka. Mula bang kuspikas. Amasin ko nga makita ko kining akong kipagita. Mutabo ko. Ipanumba ko nga di pa ko umatay. Makuha talagang salbayas ka. Saan ka? Maligid ka, kaligsan ka na mo! Siya ka itong akong ipakita. Sundan ko sila. Taxi! Dito lang mas gawas, ha? Ay, tabagtiwas o inom.
magkuha lang ko ganang mainom sa soda. Madali. Tula kayo. Uhaw na kayo. Uga na kayo mo tutulan. Ayun lang, dali anak ko. Luto na ko piso sa parang susuman. Sige, okay. Gusto lang mo dia. Ari, Han? Jocelyn, diyan na si Daddy. Daddy! Ano ba mo to? Tigil! Unsa man na? Dad? Dad? Di alam mo ha? Ay mo, pagkawas ha? Oh. Ako kalabas. Unsa ka to nga buto? Jigil! Unsa ka to mga buto? Jigil! Ano man? Paano manubag ang mga kananay? Liliwan ako sa ospital, be. Oh! Animal! Nagligtas na sa Jigil. Huwag na akong uban ng mga kauban. Patay na sila! Animal! Kinsa man ka! Kinsay! Nangita kasi mong mga kauban. Patay na sila, Toro. Kinsa ka! Di marmas! Kinsa ka! Unsay ko atraso di mo! Nalimot ka sa imong atrason ako. Akong anak ug asawa, imong gipatay. Ha? Nalimot ka sa bahay nga inyong gisunog. Inyong gikawatan. Gikawat inyo akong kwarta, ang among kwarta o galas. Inyo pang gisunog o gilugos pa nimo ang akong asawa ba? Imong gipusil! Uwang pa na sa inyong gihimo sa akong pamilya, Toro. Karon, ipahamtang ko kanimo ang masakit nga panimaos. Karon nga! Sa ilo ako sa... Nga! Sabog lang ko na rin kayo na sa ilo ako! Muingon ka nga. Sabog! Nga! Sabog magaka! Ikaw mo nga. Sa tumatungas imong untang pabuton ko ning armas nga akong gitiyo ni mo! Uno! Nga! Di ka mo nga! Ayaw maluoy ka. Ayaw siyang patya. Daddy! Angay na mamatay kinito, Hana! Tungkol kay siya, sobra ka na utan! Daddy! Mamatay ka, hayop ka! Po! Papa? Oh, Papa? Jinjin! Papa? Papa, ayaw! Papa, ayaw! Jinjin! Masilo ako! Jinjin, anak! Nagbasol ako! Yun na pagpentay, Masilo ako! Yun na, Papa! Daddy! Ayaw ang akong daddy! Maluoy ka! Please! Ayaw akong daddy! Daddy! Pila na kagabi nga wala mo pagkita si Daniel Dinis Bay. Saan na kayo nahitabo niya? Buhi pa ba ka, Daniel taon? Oh! Kisa ka! Ligoy, Ay, Daniel! Uy, wala ko yung abila mo kinsa! si Rampultan, tangkahin. Oo, bay. Abila ko dili na kamabalik na ni bay. Saan na itabuan niya, eh? Oh, milingkod siya. Lingkod siya sa kamamorg. Law kayong una niya. Saan ka na itabuan niya? Pasagdan ko lang una siya. Asa naman ito kong cellphone, ha? Maminaw na lang kong music. Ako lang siyang panidan. May magagawa ang Diyos. Ano ko? Kung Wa ko makasabot sa kong gipati kanina. tapat sa Ko siya mapatay. maglilingkod, Lain naman akong gipati siya. Pakyon ko na unta siya.
Isambit na ko ang akong anak. Alam kong di Si Jinjin. ng Diyos ang samo ko. Ang tugar. Alam kong di rin Midawin mo siya. Kalupoy na kong amigo. Murag nang hinaw sa tukar. ay maglilingkod. Kung ituyo mo man, Alam kong pwede ko siya matay. magagawa. Tingali. Doon ay laing rason. Alam kong Di mo rin pagput. Dili ako. ang Diyos. Naibaw ko. Dako ang ako sa akin mo. Sa Kaniya maglilingkod. Nagtuo kong imo kong itasalikoy. Magagawa. Dili ka gusto. Napanimaslan ko ang akong kaaway. Bay, Wa ko siya mapatay, Bedigoy. Bay Daniel, kung gituyo man sa kaitas ang dili mo siya mapatay, kaya tungod kay mahal ka pa niya. Mahal ka pa sa atong labaw magkagagahom. Dili siya makatugot na matuman ang imong gusto. Iyan lang ipakita mo nga unsa ka niya kamahal. Ano? Gisalikoy ko na siya, Bedigoy. Gisalikoy ko na siya. Ayaw bay, pangayon niya pasaylo. Andang paghihapon siya nga mga gakos niya. Tungod kay mahal ka niya. Ikuha ka niya gikan sa kangit. Kung ika'y lalapit, Diyos ko, lalapitan masilo ako. ang makasal Masilo ako sa akong mga sa... ng Diyos ay tunay. Gibasulan na ko ang akong mga sa Diyos ko. Pasaylo ako. Bet ko ipinaga to dyan kinig akong minsay. Anak sa pinaga kong kaaway. Higda siya. Gipasaylo ko na siya. Bay Daniel, isang usap ang kadautan sa tao. Kung mangayo lang og pasaylo o magbasol sa iyang mga sahab, maimog yapon ang dingarian sa Diyos. Ipakita lang sa Diyos kung unsa ka niya kamahal. Dako ako sa akin. Bisan sa akong kusalikoy. Bisan sa mga saak na akong naiyo. Hindi ako kipabati na rin ako kung unsa ko niya kamahal. Salamat nga imo kong gipamata. Gibuka niya pagbalik ang akong mga mata. Badigoy. Gibuka niya sa kamatuoran. Dako ako pasalamat. Kaya akong gidawat. Salamat, Diyos ko. Salamat ka wa ko ni mo biyay. Salamat ka wa ko ni mo pasalti. Salamat ka ni mo, Diyos ko. Ikaw ang magbuot sa akong kinabuhi. Ang imong pagbuot mao'y matuman o dili ang ako. Bay, asa ka bay? Atog sa pari, bay. Ikupisan ako akong masa. Oh, Bay Daniel? Salamat ha. Salamat ang Diyos ko. Ngayon mo siya ipabalik sa kahayag.
Diyan ka na kutob! Oh, pulis! Ginugo sa may Daniel! Ah, sir! Sir! Ano kung saan si Daniel, sir? Ayaw! Ah! Daniel! May Daniel! Bye! Sir! Gusto na sir na musurinti na siya! May Daniel! Bye! Bye! Pwede ko magkita ni o sa akong asawa o anak. Bay! Ayaw pagsulti ako na, bay! Mabuhi pa ka! Mauna ni ako gipapot bay. Magkita ng isa kong asawa o anak. Kung paliw bay, may pabuhat ko ni mo sa di pa ko mamatay. May iitugon ko ni mo. Bay! Bay! Oh, ikaw si Nang Sidra? Ha? Oo. May gihatag ni mo si Daniel nga papel? No? Daniel? Oo, katong misod sa amo. Oo na, ana. Nang, makakita na pagbalik ang imong anak. May duno na sa mata ang imong anak. Ha? Siya ang modunit sa iyang mata para sa imong anak. Maitugo niya sa wa pa siya mamatay nga ang iyang mga mata. Iya ginang i-donate ug nakasate na ang tanan. Tatano nang naduntang imong anak aron maoperahan siya. Patay na di ay siya. Pagkabuutan ko di ay niya. Buutan ko siya. Iya ganing panugo lang busa angay yung tumanon. Saon ko man siya sa pagpasalamat. Ingon siya ato pagpasalamat sa Ginoo kay iyang pagbuot ang tanan. Diyos ko, salamat. Dagan yun kaayong salamat. Natuman ang imong gusto. Nahataga nagkaya ka mga mata sa anak ni Nang Sidra. Makakita na siya. Salamat, pwede ko Tungod sa imong gibuhat, bisan pa sa imong mga sa nga nahimo. Apan, gitabangan ka gihapon sa hipi. Gipalabas nga patay ka na. Ug sugod karon, dili na ikaw si Daniel. Ikaw na si Ismael. Daghan ang mga pakitabo sa akong kinabuhi. Gusto kong magmalinaw na. Bisan og di na ko makakita. Pero malipayon ko. Tungod kay iyang gikuha, gikan ka na ako ang kangit-ngit. Iyang gipabati na ako. Kung unsa ko ka-importante niya. Mahal og pinangga ka sa Dios, bay Daniel. Pwede ko Bisag wa na'y kahayang ang ako mga mata. Pero malipayon ko. Kaysa makausap pa. Iyan akong gipasaylo. Bay Daniel, Giwagtang niya ang ako mga kayugot. Ang tanan nga dili maayong nitipunog sa akong hunahuna. Gipalihan niya kalipay. Apisan o karon dayon. Kakson ko na ang kapatayon. Sugot akong iyang kuhaon. Pwede ko Niwagtang niya ang akong mga kabalaka. Mga kasilag nga akong gibati. Gipulihan niya kalipay. Oo, anay kabutangan sa akong kalipay. Pwede ko Sugod ka ron. Di mawas akong una-una. O anay laing akong simbahon o tuhuan. Siya lang. Siya ang buhing nakapausap sa akong kinabuhi.
langit. Si Ginoong Hesus Kristo. Nalipay kay ko ba eh? Tanapay, agak ako. Gusto na kong mapaway. Tana, Bay Daniel. Magagawa ang Bisan unsa kadautan sa tao, kung musangpit ka lang kaniya, dili ka ganiya talikdan. Mahal ug pinangga sa Dios ang iyang katawhan. Busa, sangpita siya, pasalamati, simbaha siya, ug siya lang ang alagari. Kay siya lang ang matuod nga Dios. Og dini mga higala natapos kining tinuyo nga sugilanon nga agi og pagpahaom ning adlaw sa Semana Santa. Ang maong sugilanon gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Music kini ubos ang alagad sa kanginan Trifon Morales. Audio editor Juan Di Tayad. Soundman Gili Dilmar. O mga higala, sa dili pa kami manamilit kanyo sa hingpit. Aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Digoy, Bernardino Eliseo kun Inday Bambina. Turo, Gili Velasquez del Mar. Rona, Jennifer Dato. Jinjen, Priscilla Raganas. Ug sa papel ni Daniel, Alan Gulyat Nacorda. O ginabagan sa tanang artista sa RMN Drama. Kini mo ang sugilanon, gidalit alang sa inyong kalingawan sa RMN Drama. O kini yung galas kanginan, Trifon Barilio Morales moingon, ASAP, always say a prayer. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.